Kung naay recording center, na ako'y recording clinic. Wala ka sa keg motor. Recording clinic. Hey guys, sila ay mamon sa siging higda sa kwarto, ay palabing pasimasakit mo. Nako'y tambag alang ka ninyo, mag-exercise ta sa kwarto, aron mo askil o mulansig ang lawas ni mo. Kung ibingaw ng mong heart, murag ma-repair, ganahan ka lagi. Imong mind magpagpih, mahinomdom sa mga flings, manag sa ilang good need. Ayaw lang yun o palabi, dili mag 24 hours a day. Good ni sa heart, basta di lang magpermit. Kamot abay. Yeah, yeah, yeah. Kamot abay. Panag sa ilang good meal. Ayaw lang yun o palabi, dili mag 24 hours a day. Good di sa heart, basta di lang magpirmi. Kamot abay. Yeah, yeah, yeah. Sa tangwa pagkauli sa balay. Bisita, yeah.